Nga, birahaji, birahaji. Ato tabangan be. Kaya kay bukat kay gini basig. Nawala sa guro ni. Pi. Lah, naitaw nag-ubo. Tesa. Mura magdisgrasya ni oh. Grabihan nas panahon ron ay ato ni aging bulan. Dagang ipangrip nya karon sad disgrasya. Ito napasalo ko sa social media ba. Murag kailam ko ani. Kakita bitaw ko katong balita na sa Facebook. Itong amahan og ginahan luuya noon, luoy king bata gyud. Mao lagi, itay kani laging dili mag-amping na isdala na eh. Di bitaw kay bawas ko ang gyud kanang panahon nga nagi madisgrasya bisag usaon to pag-amping. Luoy kayo gaubo. Murag kaila jud ko ani. Pay atuo na to atong tanahon. Okay, adto na to. Luuya ning bata oy. Di mo gud mag-amping aning motor. Patay ni tawhana. Murag kailam jud ko ani. Dili ni anak ni Kuanje. Mario atong Maribet. No, Maong gini sila. na may Gabriel ang pangalan ng pati. Mao sa Mao guro ni. Mao guro ni agi gini kusog kay padagan sa motor. biraha ko nang tiil buhi pa ba? Bilihok man. Buhi pa guro ni. Oy, Nga birahaji, birahaji. Ato tabangan be. kaya kay bukat kay gini basig. Nawala sa guro ni. Pi. Gata ano? Dari lang kayo. Sige, guys kayo. Dari ato isanday are. Uyan ito. Hala oy. Luuya rin to sana. Oy. Sus luuya bata ah. Grabe na disgrasya gadalang ya pagkulapo. Grabe ng bata. Kaning dili mag-amping gid sa dalan agi ka paingnan. Oh. Gikan man diniga. Kuan ning tawhana oh, wala buhi ing kulapo. Ako sa testingan basig buhi pa guro ni. Buhi pa man lagi niyo. Buhi pa niyan, lihok man oh. Imong gikuhit ng ilo nga gilok pud biya na. Samukan niyo, oy. Natulog ra gani ko kasagingan kay init kayo. Abi na kog na disgrasya ka kol kay imong motor natumba man dire. Natulog ra gani ko kay gikan mi nanis ko gabi eh. Pirtir ka matulog. Di mo buhian man ng kulapo. Sunod gani mag-drive tag motor gani kol. Ayo pag kuan hubog-hubog kay atong nabasahan ko ni aging adlaw social media grabe disgrasya. Base niya makauli ka nga na lisod ka ay panahon ni aron. May pahuway raman ko diri kadiyot dong. Inyo jud kong hilabtan. Ay, abi na kog na disgrasya ka kol. Hubog ra day ka. Sunod gani kol, ug mag-inom ka. Ay lang gyud pagdalag motor kay bisig maabtan ka sa disgrasya. Mga labtanon jud mo. Igo ra ko diri ni pahuway ba. Hubog gini tawhana oh. Oh, gabarag-barag. Kol, imong motor kol. Ako ra na balikon ugma. Shout out dayta mga guys. Shout out ko ni Imari Balansag, Marvin Miranda, Christopher Suerte Elias, Mon Bandosa Gordaria. Salamat sa suporta mga guys. Shout out, shout out. So kani mga guys, naami gamayng reminders. Reminders day sa tanang mga riders no, tanan mga motorista. Drive safe lang kani atong karsada, di nato may bawaan ba nga mapakusog tagdagan. So hinahinay lang gyud ta kay maabot ta sa atong padulungan. Nya iwasan sa nato nga mag-inom-inom ta mo drive. Kung mahimo ayaw lang gyud inom kay naay pamilya maghuwat nato ba. Kuha lang gyud ta amping na sa karsada nya ay kalimot og ampo sa taas. Nga gaidan gyud mo permi sa inyong pagpanglakaw. Shout out din sa tanang kuan, shout out din sa tanang mga viewers sa to diha, mga sharer. Salamat guys pagsuporta.